Nag-antos sa kagupol o naginosa ang hulagway mo ug ang mga sulat ang kauban. Ingon ana gyud ang mga kasing-kasing magkalagyo kapan nagsinaaray nga walay alintanan. Paabot ako, pinangga ko kini ang pirmi kong liyampo. Intan paabot ako, pinangga ko damay pag-antos na lang og di na ko magdugay. Ako'y mo balik na intan paabot ako.